Nagkaduol nga mga adlaw sa world premiere sa Voltes 5 Legacy dinhi sa Kapuso Network. Duha sa mga Voltes team member excited nga mipaambit sa ilang pagpangandam sa ilang mga karakter. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Oyani Hagureta Butas po. Inadori mo Itsukawa Yasashi Utokoro ni Aeru Ashita mo Arudaru Nakakanta sa kalipay si Matt Lozano, human siya napiling modela sa karakter ni Big Bert sa Voltes 5 Legacy. Matod niya, na-pressure siya isip Big Bert, ilabi na nga ilado ang iyang karakter sa mga avid Voltes 5 fan. Sobrang happy ako kasi I think this is my chance to prove to everyone na being this big can be also successful. Nasayran nga nahunong ang taping sa Voltes 5 Legacy nunot sa pandemya. Maong pahugyaw nga giangko ni Rafael Landicho nga mo'y nagdala sa karakter ni Little John Armstrong nga gisuyan niya og pugo nga mudako kay. Pumunta po sila sa house namin, de sinukatan po. Hindi na nga po maano na po, hindi na po siya parang hindi na po siya fit. Masikip na po and then, masyado pong maiksi na. Dugang ni Rafael nga gitahian na lang siya og laing costume human gibalik ang taping. Nagkaduol lagyod mga kapusong Voltes 5 fan, ang first ever live action adaptation sa phenomenal Japanese 70s anime, ang Voltes 5 Legacy. Karon na kining Lunes, Mayo 8 sa GMA Telebabad human sa 24 oras. Busa, let's vault in sa pagtutok. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.